Aron makatabang di lang sa mga masamdan nga sundao kundi sa tanang masakiton nga nanginahanglan og dugo. Kini ang hinungdan nga mipahigayon og bloodletting activity ang 7th Regional Community Defense Group Armed Forces of the Philippines. Kabahin kini sa ika-128th Philippine Army Anniversary sa tema nga dugong alay ng laang kawal at mga makabagong bayani tungo sa matatag na sandigan ng bagong Pilipinas. Dugang ipahigayon ang bloodletting activity nga gipasiugdahan sa AFP sa tibok nasod. Niadtong Sabado, dinhi sa Central Visayas moabot sa 803 ka mga qualified donors ang nakadonate og dugo gikan sa 1,545 nga niboluntaryo. Mato ni Colonel Edgar Mangabay, pangu sa 7th RCDG, nga ilang ihatag ang mga natigom nga dugo sa upat ka mga partner nga matambalanan sa Subo ug Negros Oriental. Gawa sa mga sundao nga aniya sa Subo, nisalmot usab ang mga kawani sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama sa Coast Guard ug nagkadiyang organisasyon sa pagdunar sa ilang dugo, alang unya sa mga nanginahanglan. Una-una, health benefits na siya ma-replenish ang atong dugo. Then ikaduha, makatabang ta sa mga tao nga nanginahanglan og dugo. Nagpasalamat mi sa different stakeholders nga nag-participate sa atong blood donation activity diri sa pre-anniversary activity sa Philippine Army. Ang ato manggong gipakita sa mga tao, no, ang ato yung perminti nga ginasulti nga ay mag-charity ta ng tabang sa mga tao.